May igsoon, may adlaw sa pakinyo ng tanan, ano yan sa bako, magataw og share sa pahitungod sa pulong sa Dios mga igsoon. Ang atong tema ni mga igsoon kung unsa kami nundanon ang bautismo sa tubig kung ato kay siyang ipasubay mga igsoon sa sa isakto gid nga pasubayan mga igsoon sigon sa tumabasa wala gid ingon nga makulang o madugangan diya sa mga pulong ug ipatuman na gid ang katibukan nga nasulat nini mga igsoon. Kung ato kay siya mga igsoon nga basahon usab may tungod sa sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga ang bautismo sa tubig mga igsoon unsay sinugdanan ani mga igsoon nganong niabot ang bautismo sa tubig mga igsoon mo ni atong saysayon karon mga igsoon may tungod bahin ini aron ang tao sa mga igsoon nga pinaagi usab nini nga makabalo sa mga igsoon sa eksakto nga pamaagi nganong ipatuman man gid ang bautismo sa tubig muna mga igsoon mo ni atong isgutanan karo og hinaot mga igsoon inyo kining tapuson nga video aron usab masabtan nato kung unsa pod ang katuyoan usab nining tanan mga igsoon muna mga igsoon atong sugdan diri mga igsoon sa gikan gid sa pagsugod sa bautismo sa tubig mga igsoon at ato siya sugdan aron ato masabtan kung unsa gid ang katuyoan usab nining tanan ngano ang tawo magpabautismo sa tubig muna mga igsoon gikan pa sa diri ta sa Malakias mga igsoon sa 3:1 Malakias 3:1 gipadayag kini mga igsoon ngadto ka Malakias usab nga bahin ini ada sa bahin sa kinabuhi ni Juan Bautista mga igsoon no nga wala pa nitabo mga igsoon wala pa sila ni Kristo o wala pa sila ni Juan Bautista nya niabot sa kalibutan mga igsoon gipadayag na daan si Juan Bautista mga igsoon nga moabot siya maguna pa da kang Kristo mga igsoon kay siya mo magpatuman may tungod sa bautismo sa tubig mga igsoon no siya gipauna aya kang Kristo mga igsoon mo na nga kung siya basahon diri mga igsoon yun sa diri aniya karon ako nagpadala sa akong sinugo og siya mag-andam sa dalan sa atubangan ko og ang Ginoo nga inyong gipangita mga igsoon diri sa Malakias 3:1 mo ni atong gibasa karon mga igsoon nga nagisgot si Malakias bahin kang Juan Bautista nini mga igsoon no nga wala pa miabot sila ni Juan Bautista gipadayagdaan kang Malakias o kang Isayas mga igsoon kang propeta Isayas sa 40 bersikulo 3 mga igsoon nga gipadayagdaan nga sa ilaha nga moabot sa diri sa kalibutan si Juan Bautista aron sa siya maoy maguna sa pagpatuman may tungod sa bautismo sa tubig. Mao na may ison mo ni atong nanandungan karon ingon sa diri sa Lucas 1:76 Lucas 1:76 may ison 76 atong basahon diri ingon sa diri nga mga igsoon og ikaw bata pagatawgon nga propeta sa labing halangdon no ikaw mauman ang maguna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan mga igsoon gipadayag na daan si propeta Juan Bautista mga igsoon no siya ang sa atong gibasa diri sa Lucas 1:76 nga siya mo'y maguna sa Ginoo mga igsoon aron sa pag-andam sa dalan nga iya sa Ginoo mga igsoon. Kung ato kay sa paladongan usay ibot ipasabot nga giandam nga dalan ni Juan Bautista. Mao kini mga igsoon ang unang step diya sa kaluwasan may tungod sa bautismo sa tubig mga igsoon. Mo na nga dili ginato siya ma-set aside o ma-reject nato ang bautismo sa tubig kay mao man kini siya mao gipatuman usab sa panahon pa kanila kaniya mga igsoon. Unya sila man ang atong sulundon kung siguro sa tumabasa sa unang Pedro sa 2:21 mga igsoon nga sigon sa diri nga siya si Kristo man ang atong sulundon lugar mga igsoon diya sa atong pagkinabuhi karon no ingon sa diri sa unang Pedro 2:21 kaysa maong pagawi gipantawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Muna mga igsoon nga si Apostol Pedro
nagsulat si nining mga igsoon kay si Kristo mao day ang atong sulundon sa ato karon nga pagkinabuhi mga igsoon. Mo na nga naagi proseso mga igsoon ang may tungod sa kaluwasan mga igsoon, no? Mo maging proseso mga igsoon. Mo na nga sigon sa tumabasa dito sa Juan 3:5 na ingon siya dito nga walay makato sa gingarian gawas nga mabag-o o magpakatao usab pinaagi sa tubig og sa espiritu. Proseso gid siya mga igsoon, ipatuman gid siya ang bautismo sa tubig mga igsoon. Sige, padayon ta mga igsoon. Ingon diri sa Mateo 11, adun ay gingon sa Mateo 11 mga igsoon nga si kini day si Juan Bautista mga igsoon, mao dinhi siya si Elias mga igsoon, no? Nga gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan. Mao dinhi si Elias mga igsoon. Mo nang ato siyang basahon diri sa Mateo 11:13 paingon sa 15 mga igsoon. Ingon siya diri, kay sa tanang mga propeta og ang kasuguan na naghimog propesya hangtod kang Juan. Oh, mga igsoon, di ba? Ingon siya diri, sa tanang propeta sa kasuguan naghimog mga propesya hangtod sa kang Juan. 14, og kun buot ka mo mutuon nini siya mao si Elias nga magaanhi. Oh, di ba? Sa 15, ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magpatilingog. Si Kristo mo'y naghisgot bayan ani mga igsoon, may tungod kang Juan Bautista mga igsoon, no? Nga si Juan Bautista kung sa diya day nga pamaagi mga igsoon nga siya day si Elias mga igsoon, no? Nga gipadala sa Ginoo nga ginganlan siya og Juan Bautista. Si Kristo mo'y nagpamatuod din mga igsoon uban sa iyang mga tinun-an. Karon mga igsoon, anita, barayta mga igsoon, ingon ta diri sa Matthew 3 mga igsoon, si Kristo mga igsoon siya mga atong sulondon. Muna nga gipauna na daan si Juan Bautista aron usab si Kristo pinaagi ka Juan Bautista siya may maoy magbautismo kang Kristo mga igsoon pinaagi sa tubig. Muna nga unsay katuyuan sa Ginoo mga igsoon nga nang gipauna si Juan Bautista aron siya maoy magbautismo pinaagi sa tubig kang Hesukristo nga mao tong Ginoo mga igsoon, no? Atong basahon diri mga igsoon. Ingon diri sa Matthew 3, uno ni siya paingon ta sa 3, ambak din ta sa 6 o ambak din ta sa 11. Ingon siya diri Mateo 3, uno paingon sa 3. Og niadto mga adlaw mitunga si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Judea. Siya nag-ingon, pag inulsol kamo kay ang gingarian sa langit haduol na. Oh. Kay sa 3, kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaias sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagsinggit diya sa mga awaaw, andama ninyo andalan alang sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agianan. Mao'y gipasabot ni mga igsoon nga mao si Juan Bautista mga igsoon. Dito sa 6 og dito sa subas sa Jordan iyang gibautismohan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. O mga igsoon, di ba? O diri din sa 11, ako nagbautismo kaninyo sa tubig tungod sa paginulsol apan siya nga nagpaulahi kanako labi pang gamahanan kay kanako nga dili bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit ang iyang gibautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo sa Ginoo. Mo na mga igsoon ko ato kay siya mga panandungan nga si Kristo di ay nga mao'y gibautismohan ni Juan Bautista mga igsoon bahin sa paginulsol. Si Kristo mga igsoon, sigon sa itong mabasa, diri sa 2 Corinto, wala man say sala mga igsoon. Yan nung nagpahugas man siya, pinaagi siyang sala mga igsoon, nga si Kristo wala may sala. Tungod mga igsoon, tungod kay ang katuyuan mga igsoon, yan nung nagpabautismo siya, bisan tuod og walay sala kay ang sa may rason mga igsoon, yan nung magpabautismo ang tao, aron mabag-o siya, aron mahugasan siya sa mga sala mga igsoon, aron mapasaylo ang mga sala. Muna mga igsoon, muna itong muna'y katuyuan sa bautismo sa tubig. Nga na nagpabautismo man si Kristo, nga wala man siya sala. Boti pasabot mga igsoon, atong basahon diri sa 2 Corinto 5:21. Ingon siya diri, tungod ka nato, siya nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala. Aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Muna mga igsoon, nga si Kristo di ay wala siya sala apan gipakasala siya tungod og alang kanato mga igsoon, di ba? Muna ang atong pasalamatan gid ang Ginoo mga igsoon nga tungod sa tong mga sala iyang uban sa iyang paghugas mga igsoon, no? Sa iyang pagbautismo sa tubig
sa diya nga pamaagi mga igsoon nga siya mahimo tong sulundon diya sa atong pagkinabuhi karon mga igsoon nga pinaagi siya sa pagbautismo sa tubig mausab kita mga igsoon nga mabautismohan sa bisan tuod si Kristo nga walay sala apan gitugutan na lang mga igsoon nga gibautismohan aron kita mosunod ngadto kaniya sigon sa tumabasa ganina mga igsoon sa unang Pedro 2:21 mga igsoon mo na nga panayon ta mga igsoon no mo na nga sigon sa gingon ni Juan Bautista di sa 11 no sa 3:11 sa Mateo. Ako nagbautismo kanyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Muna mga igsoon, kung maghisgot ta kabayan kay Kristo mga igsoon diya sa pagbautismo bautismo kaniya, wala man siya nag-ingon mga igsoon nga naghinulsol siya kay unsa may iyang inulsol mga igsoon nga wa man siya sala, di ba? Apan nagihimo lang nato siya nga panag-ignan, no? Si Kristo lang, si gingon ni Kristo, buhata lang kay mo may gisugo usab ngadto kanila mga igsoon sa amahan, no? Ingon pa si Kristo buhata lang kung unsa gisugo kanato, no? Naigo ra po sila nagsunod mga igsoon kung unsa ang gisugo sila sa Ginoong sa amahan mga igsoon. Ingon siya diri, ako nagbautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol apan siya nga nagpahuli kanato labi pang gamahanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Muna mga igsoon no? Muna mga igsoon nga sadya nga pamaagi mga igsoon sigon sa tumabasa diri sa usab ato ang bakat sa 15 mga igsoon sa Mateo 3 15 ato ambak ta mga igsoon. Si Jesus bitubag kaniya itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong og siya mitugot na lang no og sa nabautismohan na si Jesus no siya mihawas dayon sa gikas sa tubig og tan-awa na bukas ang kalangitan og iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon nga salampati og mipahilo na kini diya sa ibabaw niya. Muna mga igsoon diri sa 15 paingon sa 16 mga igsoon ako na lang gidiretso. Muna nga usig ingon sa Ginoo mga igsoon nga buhata lang no kay gitugot kini kanila mga igsoon aron sila mahimong sulundon no. Buhata lang ingon pa sa tong Ginoo mga igsoon buhata lang kay igo ra usab sila nga gisugo sa amahan mga igsoon nga gipabuhat usab ngadto sa kang Juan o kang sa atong Ginoo mga igsoon sa kang Hesukristo mo na nga gipatuman lang kay igo ra usab sila nagsunod sa kabubuton sa amahan mausab kanato mga igsoon kung unsa pa ang gipatuman kanato pinaagi kang Kristo usab ang atong sulundon usab diya sa atong pagkinabuhi nga isip ka nga sumusunod ngadto kang Kristo mo na mga igsoon no mo na siya nga kung si Kristo nang bautismo sa tubig mga igsoon nga si Kristo usab na ingon gang gikonsaran sa balang Espiritu Santo mga igsoon mausab kita mga igsoon sa atong pagkinabuhi karon mabautismo ta sa tubig ug mabautismo usab ta sa Espiritu kay si Kristo gali mga igsoon gitaghanan gani sa Espiritu ngadto sa amahan mga igsoon ngadto kaniya di ba muna mga igsoon ato kayo nga sabton kini kayo amahid sa pulong sa Dios mga igsoon karon mga igsoon adto na ta diya sa kita na sa ato ni kagulingon mga igsoon sa ato ng pagkinabuhi karon kaysa si Kristo man naman ang atong pagsaysay mitungod yung sa kang Kristo mga igsoon nga siya atong panag-ina sa iyang pagkinabuhi isip diya atong sulundon may tungod sa pagbautismo sa tubig mga igsoon mo na nga karon dirita sa ato na ning mga igsoon nga isip usa ka tao mga igsoon nga diya sa atong pagbautismo sa tubig kinahanglan unsa may giingon sa Ginoo nga gisugo sa mga apostoles mga igsoon diri sa Marcos 16 sa Marcos 16 mga igsoon mao ni gisugo sa Ginoo sa ila mga igsoon nga kanato ni no sa atong pagkinabuhi mga igsoon sa ato ning panahon karon di ba ingon sa diri sa Marcos 16 ang motuo mo mabautismo maluwas apan ang dili motuo paghukman sa silot buti pasabot mga igsoon nga gipatuman gid ang mahitungod sa bautismo no adunay bautismo sa tubig ug adunay sa bautismo sa espiritu ato lang hisugutanan mga igsoon mahitungod sa bautismo sa espiritu mga igsoon kini lang sa ta diri lang sa ta maghisgot bayan sa bautismo sa tubig buti pasabot mga igsoon nga ipatuman gid ay amay tungod sa bautismo sa tubig mga igsoon kay nga naman importante man kung sakon pa mga igsoon mo ni proseso nato mga igsoon no nga makasulod ta sa gisaad sa Ginoo sa tuwa usa po ni nga pamaagi nga proseso mga igsoon kung maghimo tag usa ka sanglitanan nga mga igsoon
kung kita mga apply trabaho mga igsoon, kung kulang atong requirements, dili kita makasulod. Mo nang ato ging kumpleto na atong requirements para makasulod ta. Inana usab sa Ginoo mga igsoon aron makasulod ta sa gisa sa Ginoo sa iyang gingarian, kinahanglan usab nga makumpleto ang requirements. Dili nato ni isit aside mga igsoon nga ang tubig ato lang siya ibaliwala mga igsoon. Aduna siya kapusdanan o mainungdanon usab siya sa atong pagkinabuhi mga igsoon isip usa ka mga Kristiyanon. Muna mga igsoon padayon ta. Muna mga igsoon, sigon sa itong mabasa diri, nga ang motoong bautismo maluwas pag dili ang dili mo to pagok man sa silot diri ta sa Lucas 24 mga igsoon ni samtang ang Ginoo uban pa kanila naghatag siya usa ka kasugo mga igsoon nga kinahanglan usab diya sa pagbautismo sa tubig kinahanglan gid naa gid ang paghinursol og pagpasaylo sa mga sala mga igsoon ingon siya diri sa Lucas 24:47 ingon siya diri og nga sa iyang ngalan ang paghinursol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasoran sugod sa Jerusalem. Buti pasabot mga igsoon nga isugid gid kini bahin sa paghinursol. Kun diya ta sa atong pagbautismo sa tubig mga igsoon kinahanglan gid naa gid ang paghinursol sa atong kaugalingon sa atong mga sala mga igsoon aron ingon ba mga malimpiyuhan ta aduna tay pagsugid ngadto sa Dios mga igsoon sa atong mga sala mga igsoon aron sa diya nga pamagi usab mga igsoon nga mahugasan ta mga igsoon agi sa tubig. Muna mga igsoon kung ato kayo nga mapanag-ignan usab mga igsoon ang kinabuhi ni Filipi mga igsoon no. Anita diri sa buhat nga diri sa buhat mga igsoon di ba? Nga samtang sa buhat 8 ingon sa diri sa 37 paingon sa 39 mga igsoon. Sila nahimo ato mga panag-ignan mga igsoon diya sa pagbautismo sa tubig mga igsoon. Ingon sa diri sa buhat 8:37-39 og si Filipi miingon kun ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo o siya mitubag ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. 38 og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og sila duha si Filipi o ang eunuko nanaog ngadto sa tubig og iyang gibautismohan siya. Og sa nakahawas na sila sige sa tubig si Filipi gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og sa iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. Muna buti pasabot mga igsoon nga naa gid ang pagbautismo sa tubig kay ang mga apostolos mga igsoon si Esteban mga igsoon nagbautismo man siya kang Filipi si Filipi nagbautismo man siya kang sa mga igsoon eunuko pinagi sa tubig. Buti pasabot mga igsoon sigon sa tumabasa nga nagbautismo sila sa tubig. Mosab ang ato karon mga igsoon nga atong paghimuon mga igsoon nga naa gid ang pagbautismo sa tubig kasi sigon sa tumabasa diri nga ang eunuko nga mituo sa pulong sa Dios og nagpabautismo sa pinagi sa tubig mismo. Importante mga igsoon nga ang pulong sa Dios ato gisang tuan sigon sa nasulat sa kinatibukan ini. Kay lisod man pud mga igsoon nga usa ra ka bersikulo ang atong fokusan nga dili na ta miingon ba nga mga igsoon nga dili ta magpabautismo kay igo ra ta pasaylo mga igsoon i-process gyapon ang bautismo mga igsoon kay dili man ingon mga igsoon sigon nga nasulat sa Biblia nga wala may matarong sa tuwa mga igsoon mo na mga igsoon nga diya sa tong bautismo dili ingon ta mga igsoon di na ta makasala gyapon ta pero magampo ta sa Ginoo Lord limpyo kanunay akong kasi upasaylo ako makalapasan sigon sa gingon sa unong Juan sa 1:8 mga igsoon nga naingon siya nga isugid lang nato atong makalapasan aron siya mo pasaylo kanato mga igsoon. Mo na nga sa diya sa mga pamaagi mga igsoon dili lang ingon nga nabautismo na ta sa tubig nga ingon nga nahinluan nato masala og dili na ta kasala makasala gyapon ta mga igsoon. Pero ang gingon sa Ginoo nga ato lang kanunay isugid ang atong mga kalapasan ngadto sa Dios aron kanunay ta niya pasayloon. Mo na mga igsoon padayon ta. Mo na mga igsoon sigon sa tumabasa diri nga kang Pedro, di ba, sa buhat mga igsoon sa 2:38, di ba? Ingon siya diri nga sa buhat 2:38 sa diri si Pedro mitubag kanila pag inursol kamo og pagbautismo kamo og matag-usa kaninyo sa ngalan sa ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og makamadawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mo'y pasabot mga igsoon kung diya sa atong paghinursol mga igsoon og nabautismo ta pinagi sa tubig muna mga igsoon nanadentay tapatik o timbre mga igsoon was nga gibautismo na ta sa
sa tubig mga igsoon nana tay patik nga mao ang Espiritu Santo. Sigon sa may sa ato mabasa sa Episo mga igsoon, nga ingon sa Episo nga once nga na nimituo ta sa pulong sa Dios ug nagpabutismo ta mga igsoon nananatay patik mga igsoon. Wala pa lang siya migula sa tungabil na may bautismo mga igsoon sa tubig mga igsoon nga diretso nadawat ang Espiritu Santo. Naapoy bautismo mga igsoon nga gipatikan pa lang siya, no? Wala pa ingon nga migawas sa ngabil makasultig like pinulungan. Pero diri gingon sa episode 1:13 mga igsoon, wan nga nagpabutismo sa tubig nanatay patik, nanatay ilanan mga igsoon. Ingon siya diri sa episode 1:13, pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa may matuod nga pulong sa may balita, may tungod sa pagluwas kaninyo o na nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang timbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Di ba mga igsoon, sige gusto tong mabasa diri sa buhat 2:38 ni Apostol Pedro nga paghuman na napasaylo ang sala mga igsoon ang bautismo sa tubig mga igsoon sa diya din nga atong madawat ang gasa nga maong Espiritu Santo isip timbre mga igsoon o patik nga reka nato mga igsoon, no? O gusa mga igsoon parenta muna mga igsoon ingon pa diri sa buhat mga igsoon sa ato to sa buhat balik sa buhat mga igsoon ha. Buhat 16 samtang sila ni Pablo mga igsoon ato masahon diri sa kinabuhi ni Pablo diri sa buhat 16 30 paingon ta sa 32 mga igsoon akong basahon mga igsoon ha diya sa ilang pagbautismo mga igsoon, no? Og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako, no? Og kaniya mitubag sila nga niingon, tumuo ka sa Ginoo Hesus og maluwas ikaw og ang imong panimalay. 32 og ang pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya og sa tanang diha sa iyang balay. Diretso ta sa 33 mga igsoon. Og sa maong takna sa kagabion sila iyang gikuha og ang ilang mga samad iyang ginunaran og diha gibautismoan siya og ang iyang tibuok panimalay. Muna mga igsoon, usa ka magbalantay sa person mga igsoon mo na nga sa unsa nga pamagi nga sila ginan nangutana siya kang Pablo mga igsoon sa unsa nga pamagi nga sila maluwas muna mga igsoon gini Pablo nga pinaagi sa pag-usap po nga proseso mga igsoon nga bautismo sa tubig aron sila makabaton og kaluwasan mga igsoon tungod kay nana may patik dayon diya sa Espiritu Santo once nga nabautismon ka na sa tubig. Muna mga igsoon importante kay usab nga ang pagbautismo sa tubig mga igsoon dili nato siya isit aside kundi ipatuman gid siya mga igsoon ang may tungod sa bautismo kay mao kani unang proseso mga igsoon nga kita makasunod sa kababuton sa Dios pinaagi nining tanan. Muna mga igsoon padayon ta. Muna mga igsoon ingon sa diri sa buhat at ang ato naman ito gibasa mga igsoon diri ta sa Galacia mga igsoon, Galacia 3:27, no? Unsa giingon niya diri? Galacia 3:27. Ingon siya diri nga kay ang tanan kaninyo nga gibautismon ngadto kang Kristo gisilooban og Kristo. Mala mga igsoon nga ang bautismo di mga igsoon kinahanglan di ang bautismo ra gid kang Hesukristo. Muna nga ang tanan nga kaninyo nga gibautismoan kang Kristo gisulooban og Kristo. Kinahanglan mga igsoon nga once nga na bautismoan ta pinaagi sa tubig sa ngalan ni Kristo gisulooban na ta og Kristo mga igsoon. But ipasabot nga iya na ta ni Kristo, no? Kay nga naman mituo man ta o nagpabautismo aron ta makabaton og kaluwasan pinaagi kang Kristo. Tungod mga igsoon, singon sa imong sa diri nga uban na ta kang sa bautismo ngadto kang Kristo o gisulooban na ta og Kristo. Muna mga igsoon once nga mabautismo na ta pinaagi sa tubig mga igsoon o di sa espiritu nga gipatikan ta og labi na gid mga igsoon nga diretso na to mabautismo ang bahin sa Espiritu Santo mga igsoon. Muna mga igsoon nga iya na ta ni Kristo mga igsoon tungod sa iyang pagbautismo sa tubig og sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon, muna parenta mga igsoon, ingon sa diri sa Episo 4:5, adunay giingon sa mga igsoon sa Episo 4:5, ingon sa diri usa ka Ginoo, usa pagtuo, usa ka bautismo. Unsa man nibot ipasabot mga igsoon, usa ka Ginoo ug usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Usa ka Ginoo pinaagi sa kang Hesukristo nga mabautismoan ta pinaagi sa tubig, pinaagi kang Kristo mga igsoon. Ug usa ka pagtuo nato pinaagi kang Kristo nga mabautismoan ta, no? No, muna mga igsoon.
usa ra gid ang bautismo mga igsoon, no? Ang ibautismo sa alagad, usa ka Ginoo, pinaagi ka Kristo, ug usa ka pagtuo ngadto kang Kristo, og bautismo dayon sa tubig mga igsoon, no? Mo na mga igsoon, mo na giingon ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang pagbautismo proseso gid mga igsoon. Dili nato ang atong gamiton nga bautismo mga igsoon sa ngalan ni Jesu-Kristo. Kay naman usa ka Ginoo, pinaagi kang Kristo, ug usa ka pagtuo ngadto kang Kristo, og diya din sa pagbautismo kanato sa tubig mga igsoon. Busa mga igsoon, hinaot nga ato kini masabtan mga igsoon, no? O dire din ta mga igsoon sa 2 Corinto 5 2 Corinto 5:17. Ang sa giingon mga igsoon, kung once nga nabautismo na ta mga igsoon, no di kang Kristo, ingon sa dire, busa kon ang tao anak kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Anda ang mga butang nagpangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang niabot na. Muna mga igsoon, mo ni ilanan mga igsoon, usab nga kita human nato mabautismo mga igsoon, no? Usa na ta ka bag-ong binuhat mga igsoon, no? Bag-ong ngin sa diri nga bag-ong binuhat og anda ang mga butang nagapangagi na. Ang katong atong mga daan atong mga sala mga igsoon nga gihinluan na mga igsoon. Mo na nga nanapot tayo isip sa katawo, dili man kita matarong, niya na lang sa pamagi mga igsoon sa matag karon nga pwede na ta maginusol pinagi na sa Espiritu Santo. Tungod kay diya sa to pagbautismo sa tubig og na-receive nato dayon ang patik sa Espiritu Santo, sa diya na yung pamagi mga igsoon nga maginulsod na lenta sa matag karon niya mga igsoon kay pinagi sa Espiritu Santo, diya man siya magpuyo sa atong kasuluran, diya sa atong kasing-kasing kay kita mo ang templo sa Dios. Higit sa tumabasa sa unang Korinto 3:16 nga kita mo'y templo sa Dios mga igsoon. Mo na nga diya na dita kanunay magmaginulsol mga igsoon sa kay diya sa ato pagpasaylo sa mga sala aron kanunay ang Espiritu Santo magapuyo sa atong kasuluran. Mo na mga igsoon, og salamat sa atong buhi kay Dios. Mo na mga igsoon, ingon pa diri sa atong basahon diri mga igsoon, ako lang ikadugang kini, no, nga ingon pa sa diri sa Kolosas, tapos ang mga bersikulo mga igsoon sa Kolosas 3, ingon sa diri nga Kolosas 3:10, og gisul-uban na sa bag-ong kiniya nga ginabag-o pag-usab diya sa kaybalo sibo sa dagoy sa magbubuhat nini. Mana mga igsoon, gisul-uban na taog bag-ong kiniya, no? O ginabag-o na usab kanato ang atong kaybalo. Muna mga igsoon, diya sa atong pagbautismo tubig, nanatay mga bag-o nato nga kiniya mga igsoon, di ba? Nanatay pagpugos tong kagulingon tungod sa pinaagi sa Espiritu mga igsoon, no? Uno, nanadentay pagbag-o sa atong pagkatao mga igsoon, no? Kung unsa ta kani ato mga igsoon, motong gikuha sa Ginoo nato ang mga daan natong mga kiniiya mga igsoon nga wala gikimot-an sa Ginoo. Pinaagi sa pagbautismo sa tubig mga igsoon, ang atong mga daan nato nga pagkatao mga igsoon gikuha na sa Ginoo tungod kay gibag-o niya pinaagi ang Kristo. Di po ta maingon mga igsoon nga nawala na gid ang atong pagkiniya. Naa gyapon mga igsoon, nagpabilin gyapon ang atong pagkatao kung unsa ta mga igsoon. Muna kung dili ta mag-ampok na sa Espiritu Santo mga igsoon, nga kini bitaw mga ta kanunay pasaylo pag ginulsol, sa diya magud pamagi mga igsoon nga ang Espiritu Santo mamuhat sa tuwa. Kung dili ta mga pasaylo diya sa Ginoo mga igsoon, mo na ang mga igsoon ang atong kiniya mubalik gyapon siya. Pero ang nakaanindot lang mga igsoon tungod kay nanatay Espiritu Santo ba nga maoy mo padayag sa tuwa, maoy mo badlong sa tuwa, nanay say mga dili nato ang dili gusto sa Espiritu nga mo na say mo paday sa tuwa nga dili na to angay buhaton ang dili niya gusto. Mo na nakaanindot mga igsoon nga nanatay diya sa pagbutis sa tubig. Dili lang kana mga igsoon ang bautismo sa tubig mga igsoon nga atong ma-receive nga mga ilanan. Atong balikan sa Marcos mga igsoon ha. Adunay sige ingon sa Marcos sa 16 mga igsoon, 17 pingon sa 18, naa say mga ilanan usab mga igsoon nga iyang gihatag sa tuwa diya sa panahon nga nabautismo ta sa tubig mga igsoon, no? Ingon sa diri, o kanila nga motoo naganunot kining maong mga ilanan sa akong ngalan, ilang pagulaon ang mga yawa, magasulti sila bag-ong sinultihan. Sa 18 makakupod sila mga bitin, o kung makainom sila bisan unsa nga makahilo dili mga daot ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot og mga ayo sila. Nanay mga ilanan mga igsoon diya sa pagbautismo sa tubig mga igsoon, labi na gid nga dito man to madawat ang balang Espiritu Santo. Nanay mga ilanan mga igsoon, no, dili ta maunsa, no,
makapamugaw na ta, no, sa mga daotan, no, makasulti tag mga pinulungan sigon sa tumabasa sa 10:19 mga igsoon, no, sa Lucas 10:19 nga na naghatag na siya og mga ilanan mga igsoon sa diya nga nabautismohan sa tubig mga igsoon, no, aduna siya mga ilanan. Ingon sa diri sa 10:19 tan-awa gihatagan ko kamo gahom sa pagtunob sa mga halas ug mga tanga ug kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway ug walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. Buti pasabot Panginoon gilangkob sa atong Ginoo ang tanang kagahom sa kaaway mga igsoon. Nanatay kagahom usab nga gihatag sa Ginoo sa atong makabuntog ta ngadto kaniya. Mana mga igsoon mao na karon ang atong tema mga igsoon may tungod sa bautismo sa tubig kung unsa sa kamanindanon unsa sa kaimportante alang kanata mga igsoon. Mga igsoon dalaygon ang buhi nga Dios hinaot mga igsoon nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo labi na gid usab sa nagatan-aw ug nagapaminaw usab nining mga pulong labi na gid sa ninta namin ug Ginoo ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat kam Lord, salamat Jesus sa rabay shikiridain. Hallelujah Lord. Salamat Ginoo Lord, ikaw Dios magapanalangin usab nining tanan ug dalaygon ka ug ako kang pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.